po ni problema Unsa nang klaseng nilutoan? Tanawa daw na. Ay, iluto na lang ko tapong. Ay, tanong ba ning ingon ani? Nakadugay ba niyo? Way buot ka. Nag-ingon ba day kang abrihan? Ang imong giingon isago lang ang Kapuya aning kita pay patrabahoon aning partuon aning mga sudan uy. Nabag-o ra man tang abot, kapoy kaayo. Gikan pa tag trabaho kita pay palutoon ani. Sa naman lang day ni aning kuanan ni? Na. Karon pa tang hapon na abot nya. Palutoon pa jud og ingon ani na mga gulay, dapat siya na lang gud unta. Uy, aning kuanan ni uy. Di. Lutuan sa ning kuan diri, bi? Usa na ba pod kita ka naghinlo ko ning Rick? Ikaw lang sa gudluto eh. Ikaw na lang gudluto din ha gud uy. Kapoy ka iko. Tingnan ba yan eh? Sirag kuan nga kapoy. Ako di ko kapoy. Ako pag palutuon. Ayo. Sige, kuan og kapoy siya niya ako din nang jud blatsihon. Sako na makaani. Di mo tayo eh. O pag sa wani daan yung mga tangkong. Ano mga lamas ani eh. Palit-palit ning mun ani niya. Di dito mo. Luto. Ay, kaya mo kamainit. Inyo eh. Pag kini ko asawa no, piti kayo. Gusto gina siya inig abot ako joy palutoon. Kaya siya daw palutoon daw. Di siya kabalo muluto. Nya ako rin kabalo rin ko muluto. Imo mo kong paluto ah. Ay, mahaya eh. Pagluto, gugugod. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Nagtuyo. Kamay lang kay, kamay kundi. Ano kayo mo kung ipaluto? Sunod lang lang pan. Okay. Ito gil yung matabunan ng corn beef eh. Okay. Ilawan na lang ko. Ano magsabawan eh? Parehay yung lasa sa kong asawa ba? Parang. Ah! Bunan sa nako rin. Okay. Di tagi eh. Ah! Ano, magluto? Gawas ako gadget kay. A few inches later. Gutom naman kaayo ko. Naluto siguro. Lami siguro ni iyahang pagkaluto ah. Kay humot ba ito kay ko kanina no? Unsa man siya uy? Buang yung tawhana ni ba? Unsa man ni? Ay, unsa man niya ni pagluto? Di! Ano sa lagod? Ano sa diri ba? Napoy patanaw nimo. Unsa man nimo ni pagluto eh? Dali, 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 dali. Sa naman na di ay. Umana mo kung luto, sige ra mo kag panawag sa kuha. Sa ba problema ni? Unsa nang klaseng nilutoan? Tanawa daw na. Ay, iluto na lang ko tapong. Ay, tanong ba ning ingon ani? Nakadugay ba niyo? Way buot ka. Ha? Nag-ingon ba day kang abrihan? Ang imong giingon isago lang ang Ah, corn beef. Nagkinuan na jud ka, nagtinakulan na jud ka. Ha? Gutom na Tarong tayo nga kong instruction kay mo na akong nasabtan nga gisahon ang tangkong butangan og corn beef. Aron dili masayang, naay ingon ani, aron di masayang ang binay mo hang Usa na ba ang pod? Tara, di aron di masayang na siya. Ikaw ang mukaon ana. Ah, Kasabot? Ikaw ang mukaon ana. Kay dili na mao. Oh, grabe. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Luto ako pag mo palutoon.